Hangin kayo. Maayong gabi sa inyo ang tanan dira. So tonight's video di ay kay since gabi na. So tonight's video kay karon guys buhaton ako ang what's in my bag challenge. So naa diri sa akong likod ang akong bag, which is this. So actually karon ipakita na ako sa inyo ang unod sa ako ang bag. So mag-start ta sa akong bag, mag-start ta sa pinaka top, which is ang akong bag. Actually daghan kog bag, mo ni akong napili nga gamiton for daily because ligon nga bag ang Jansport and dili siya dali madaot, unlike sa ako mga previous na bag nga dali lang mga tanggal ang diriya. Yes, dali lang jud siya mga basic. First thing abrihan na to ang pinaka ugat jud ani. So dara sa makita ninyo mo ni akong gamit. So kani siya ang ako ang MIL nga libro, which is ang Media Information Literacy. So it's all about media. So kani siya nga book is sa mga oral communication. So yeah, so kaning pre-calculus na book actually dili kayo na mo siya ginagamit, pero still kailangan na mo dalon kay basin nay pakalit nga paansiran sa mo, so kailangan jud na mo dala permanente ning books na mo. So kaning English nga book na mo actually ginagamit lang namo ni siya for reference kay by now nagaano lang jud me, naga-reporting lang may, so if ever na mag-report sa tubangan diri mi magbase. Well, almost jud mga estudyante kung unsay mga naa sa libro ibutang rapod sa PowerPoint then mo i-report, di ba? Yeah. So mo ni among book sa science, natural science. Then at first wala kay namo ni siya ginagamit, more on PowerPoints, may nagahatag lag PowerPoint sa mo ang maestro. Actually okay siya dan diri sa book kay sa PowerPoint mas daghag terminologies na mugawas nga wala diri pero ginagamit gyapon namo ni. And yeah, kaning sidaya nga book is for Filipino nga subject. So syempre napud ko yung mga nonsense na ginadala. Well, dili na siya nonsense pero kaning Filipino nga notebook actually sa una pa yun ni. Wala pa na ako na siya napay pa nga ni April. Then kani mukhang Filipino quiz notebook. So next kaning binder na ko. So binder lang akong gipalit kay para isa lang kay kung tinud-an ay daghan na jud kaayog libro and then wala may locker. So as much as possible mugamay ang ako ang mga ginapangdala. So nagpalit na ako binder and actually dili siya enough kay gagmay lang jud kaayo siya. And guys, if senior high school na mo, mao jud ni ang pinaka-importante na bagay. Mao jud ni ang pinaka-importante na bagay if grade 11 mo or grade 12. Yeah, if senior high mo. Actually karon diri atanan sa yellow pad. So bale mag-cut out mo 1/4, mag-cut out mo 1/2. Nagpalit kog duha ka separate nga notebook. One is for pre-cal, one is for science. Pre-cal lang ug ang science ang akong gipalitan og notebook kay kabalo jud ko kung unsa ni kadagan ang notes nga kailangan i-take note kay syempre major ba ni siya nga subject. So yeah, STEM ba yata. And then ani ang ako ang cycle. Nawala ang iyang tabon. So actually yung ani na ning. So mag-suffer na lang og ngani. So kaning payong and katong mga books na akong ipakita ganina, mao ni siya tanan akong dala-dala for like everyday. And yeah, actually dili pa ni siya ang tanan ako nga ginadala jud. Nay uban nga ginabilin lang nako jud kay dili pud namo siya ginagamit. So yeah. So karon diri na pud ta sa gamay nga bulsa, which is diri na pud ta sa gamay nga bulsa. First thing and pinaka-importante sa tanan kay kaning ID na mo. So if ever na mabili ng ID or mawala ang ID, dili may makasulod. Pero if wala mo ID or nabili ninyong ID kay nakalimtan ninyo, pwede ninyo ni ipakita ang form 1. Maong importante po ni siya nga dala-dala uno ninyo kay para in case nga malimtan ninyo yung ID, at least na may maipakita nga form 1 sa gwardiya. Kay puros mga gwardiya dito murag mo itag-iyas UM. Unsa ka tiga to? Next kay ang kaning earphones, dili jud ko mabuhi basta wala earphone. Nay one time nga hapit ni siya nawala and like nangutana jud ko sa akong every classmate, sa tanan ng classmate if nakita ba nila, and naara di ay sa bulsa sa akong pantalon nagigamit. Yeah. Next kay kaning mouthwash. So naga mouthwash ko kay kapoy na magsigig toothbrush. So like time consuming na kaayo if mag-toothbrush pa ko. So yeah, kanin lang akong gigamit. Inyo. So nagadala kog mirror as always kay para ma-check na ko kung sarili. Pero if mabili na ako, actually sa phone lang pud. Gamit naman pud ang phone. And then kaning Play-Doh
kay para sa akong buhok, especially karon nga nagpamubo na jud ko buhok, kailangan ako ng clay dough. Next, susi sa balay. Not bad. Di bitaw oy. Grabe po ning UM gid ay. Kung tinudan na no, ang junior high school sa UM na ay naa sila lockers. Tapos ang libro pila lang kabuok. Kami nga mga bugat kayog dala permente wala man noon me. Nabuang man ng UM. Tinapay mga aircon nga murarag display. Naunsa. Napay mga ceiling fan nga astang daota. Naunsa. Pero bitaw guys, oy, all jokes aside sa moto tanan nga akong dala for everyday. Kani siya nga bag. Dugay na jud kay ni siya like since kuan pa grade 9. Yeah. So that's all for this video guys. So if you like this video, make sure to give it a big thumbs up and don't forget to subscribe. Beside it is the notification bell button. Ayaw pud kalimtik para ma-notify mo whenever na ako yung new upload. So yeah, buhati dyan lang ninyo. Kailangan na to ni. Let's go. By the way, ay na lang. Bye! Let's party!